Personal nga gibisita ni Manolo Fertich Mayor Rogelio Queño ang konstruksyon sa gitukod nga Child Development Centers sa nagkadaiyang barangay kagahapon sa buntag Setyembre 6 sa tumo nga masusi kung nisubay ba sa saktong plano ug masiguro nga mahumandayon kini sa labing dali nga panahon aron magamit na sa kabataan. Apil sa gibisita sa mayor ang Child Development Center sa Upper Gilang-Gilang ug Sitio Konsolasyon sa Barangay Gilang-Gilang, Sitio Diamante sa Barangay Dalirig, Zone 5 sa Barangay Daban, Zone 7 sa Barangay Mampayag, PCH1 sa Barangay Damilag, lakip na ang duha ka Child Development Center sa Barangay Alae ug usa sa PCH2 sa Barangay San Miguel. Edukasyon ang pinakauna sa 10-point agenda ubos sa administrasyon ni Mayor Queño. Naglawom ang mayor nga pinaagi sa gipangtukod mas mapakusgan ang paghatag prioridad sa edukasyon nga magsugod mismo sa mga gagmayng bata ug mapatuman ang programa nga Early Childhood Care and Development sa Manolo Fertich Bukidnon. Sumala sa Municipal Social Welfare and Development Office gikan sa Special Education o General Fund ang pondo sa pagtukod sa mga eskwelahan. Karong tuiga, 15 ka mga Child Development Center ang pwede nang magamit sa mga learners. Andam na usab ang mga Child Development Teachers o Child Development Workers nga gipailawom ning bag-o sa training. Kuyog sa mayor o MSWDO sa pag-inspeksyon ang mga taga Municipal Engineering Office o Municipal Information Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.